Sausa ka. Ma? Ma, ni anak ko! Oh, marag si mama man ang nagilak. Ma? Oh, ma! Anak, Maan sinihitabo. anak si Papa ni mo. Gibiyaan na ta niya. Unsa? Na siya inak. Mas gipili niya iyang babae kay nato. Naluoy kay kong mama, best. Sige na naghilak. Lanyo mo ba? Dili gyud ako mapasaylo sa papa sing gibuhat. Dili gyud. Pero best, papa man gihapon ni mo siya good. Unya kay abi papa nako siya. Doon na siya katungod ko pasakitan mi ni mama. Casey, Kung doon na gani mahitabo ni mama, dili gyud ako si mapasaylo, Amelia. Casey. Ma, kaon na. Ihugo na kaog maayo. Gado man, Casey. Asa man ko napita na sayop sa mong kabinyo ni Papa ni mo. Dili ka mo isayop, ma. Kung dili si papa. Ayaw na ang asaani mo. Wa kay saan ni ma. Sakit, nak. Sakit kaya gibuhat ni Papa ni mo na ako. Ma, ayaw pagsultian na. Kaya ra lagi ni nato bisag kita rang duha. Bisag wa na siya. Si Papa tingali ni Muro na. Dali, ato na to. Basig di balik na siya. Ha? Ay, ikaw, cute. Daan pa ko. Mubalik na ka din sa bay. Ha? Niya ako, aron pagkuha sa uban butang nako. Dong, Pa, wala ba kinahabiling kamay kaluoy ni mama? Nak, I'm sorry. Pero wala ko'y gugma ni mama ni mo. Mas mapasakitan ako siya kung pilion akong magpabili ninyo. Nako pa. Dili ka ba di maluoy nako? Sorry, nak. Bisan pag mupahawa na ko dinhi, pero magpabili na nga kung gugma ni mo. Amahan ko ni mo. Bisag unsay mahitabo, pinanggagyapon ti ka. Unta mo abot ang panahon nga mapasaylo ko ni mo aning akong nabuhat. Buset! Buset kayo ang babae ni Papa Best. Casey. Kung sabihin niya nga nakaako pag siya biya na mo ni Mama. Best, tao na si papa ni mo. Uy, pepekto nga tao. Pagkasa man kitang tanan. Tingali, nahigugma lagi si papa ni mo. Gusto ko mailhan ang babae ni Papa. Buhaton ko ang tanan or mailahan ako siya. Casey. Recorded by Radio Mo TV. Si Papa, nanawag. Hello? Nak, pauli na yun. Si mama ni mo. Oh, ha? Ano pa? Unsa nahitabo ni Mama? Wanay panimuot si mama ni mo nga naabtan ako sa bahay. May nalanggani kay nadaan ako siya din higdali. Matod sa doktor. Giatake si mama ni mo o kung wa pa na ko siya madadayon, tingali og
Wa na siya karon. Unsa? Nak, pasailu ako. Naibaw kong ako'y imong gibasol sa nahitabo sa imong inahan. Pero usbon ko, wa na ko tuyo nga pasakitan si mama nimo. Papasaylo lang ti ka pa. Kung imong ipailailan ako ang imong babae. Oh, anak, di pa ko andam. Tingali dili pa karon. Di pa hustong panahon karon aron mahibaw ka. Naa ba di hustong panahon para sa mga kabit pa? Kasi, Hangtod karon. Wa ko magtuo nga makahimo ka na mo ni Mama Ani. Sakit kayo gibuhat na mo. Ma, nga namang nibiya ka. Mag-usa naman ako, Ani. Nga na padama kasi mong sakit. paduna mong itngi. Mamauli na ta. Ikaw may nakaingot kung anong nawa si Mama pa. Kasi, Kung wa pa ni mong ipasakitan si Mama, tingali buhi pa siya karon. Kauban ko pa unta siya hangtod karon. nak, usbon ko. Pasailu ako. Kinahanglan kang mupauli sa inyo. Dili ko, lo. Arin ako din hini mo. Kasi respetuha gyapon sa papa nimo. Nakasaman tuod siya pero mahal ka niya po. Mahal, lo? O sa klase as pagmahal? Pagmahal ba na itawag ni mo ng pagpagabit ni Papa? O sa pa, ano mo dapig man kaniya, lo? Dapat unta mo dapig ka ni Mama kay anak ni mo siya. Og siyang gipasakit na ni Papa. Siya na lang unta ang nawa, og dili si Mama. Kasi ayaw pagsultian. Nakasahas papa nimo pero dili niya kagustuhan nga mawaas mama nimo. Diyosa ni mas pasiguro, lo. Nga dili ko niya kagustuhan. Huwag na kay baho nga nagpag-ulgo lang siya pero ang tinuod. Nalipay siya. Kalibre na sila magbalipayon kauban siyang kabit. Daghan pagkagwa may bawi. Panahon na tingali nga masayod kastanan. Bahin sa unsa, lo. Si Papa email na nimo ang mapaybaw ni Munyana. Ug aron masayod ka sa tanan, pauli sa inyo ug susiha ang kamaturan. Unsa? Nga nagikulbaan man kus gingon ni Lolo nga bahin sa kamatuoran. Nga naman ka. Ni anak ko dool sa amo. Nakulbaan ko. O ko may bago ko sa reaction ni Casey pananglit may bawo na siya. Ayaw ka bala ka. Ako sa pasabton. Usa pa. Di ka na nako pasagdan. Ni anak ko. Casey? Pa? Amelia? Ikaw ang kabit ni Papa? Casey, pasilo ako. Wala ko tuyo ah.
Nahigugma lang gito si mong papa. Kinuo ko. Nak. Hayop mo! Ngayon nakahimong man mo na mo, ani! Ikaw, Amelia, best friend ikang dako, pero ikaw na naman ni traidor naman sa kumama! Ha? Igat ka! Kese, hinahinay si mong baba. Hinahinay pa ang ano? Madutlan pa din mo sa akong ipagstorya nga sakit sa kabaga sa iyong mga naong nga nakakaw magbuhat, ani! Kese, dili tika tinuod nga anak. Unsa? Di ko gusto nga maghuna-huna ka nga gigamit ko ni sa akong pagpagkasa. Pero, maunay tinuod. Una kong gibudhian ni mama ni mo sa among kaminyoon. Og ikaw ang bunga sa iyang pagpakasa. Unsa? Ang kunod ko, nasakitan gud kayo ko atong tungura, pero tungod sa kong pagmahal sa imong inahan, ako siya gipasaylo. O gidawat tika nga akong anak nga murag yun og ako. Dili. Nganong karon na magkapasulti na ko, ani? Tungod kay nihangyo si mama ni mo na kunak. Nga dili ipasaba ni mo. Pero karon nga dako ka na. May katungod ka ng mahibaw sa tinuod ni mong pagkatao. Kung dili rin ko ni mo, anak, sa ato Ayaw pagkuna-una nga dili ka na ko, anak. Sa ako nang giingon, anak ti ka. Pinangga ti ka. O mahal ti ka, bisan dili kagikan ako. Ang iyo ko lang, nak. Pasaylo ako sa kung nahimong sa. Dili din ako tuyo. Nahigugma lang ko sa imong best friend. Mahal na ko si Amelia. O mahal ko niya. nasaylo ako pa. Pero dili ko na anak sa nga dawaton ang tanan. Naibaw ko. Naibaw ko na. Andam kong magpaabot ng hikayo na basta ayaw lang isirado ang imong hunauna. You sheltered me from harm, kept me alive to me. Sa tinuod lang, wa ko mahibaw sa angay na ko ma-feel. Kana bitong imbis angay ko nga maglagot sa akong papa, pero wa man di ko'y katungod kay bunga ko sa pagpakasa ni mama sa ilang kaminyoon. Gani, angay pa ko magpasalamat niya sa iyang pagdawat nako ug sa iyang pagmahal nako nga mura gid og iyang anak. Kung doon ang may mas labing apektado, ako kana. Pero gihangad na lang nako sa Ginoo ang tanan. Ang akong giampo na lang gyud karon nga makadawat na sa sitwasyon ug andam nang mopasaylo. Dinhin na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni KC nga tagas Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit nga naguluhan, Everything I Own. Ang mong kaagi gibatan no duwa sa radyo ni Jelly Haka ugubos sa direksyon ni Priscilla Ragadas. Kamusap mga higala, mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayo, daghang salamat sa inyong pagpamina.
Babe, overtime ko ron. Ayaw na ako kuha din sa trabahoan. Sure ka? Pasig maglusod kag sakay. Ayaw ka bala ka, mag-book ra ko. Okay, kay bala. Ay kalimot sa pag-dinner, ha? Yes, babe. Anira ko sa office mo kaon. Mangita na kong kasabay na ako. Okay, babe. Amping. Tawagin lang ko kung magkinahanglan ka na ko, okay? Yes, babe. Bye. I love you. I love you too. Kinsa kay pwede na akong ikadungan og kaon, ha? Ako. Dungan tag-dinner. Red? Ganina na ka diha? Medyo. Kuan na ba? Busog pa man di ay ko. Sabay na lang ko mukaon. Naglikay ba ka na ko, May? Ha? Pila na nagkahigayon nga mga agda ko nimo, pero sige lang kabalibad. Malain nagig ko nimo kung mobalibad ba ka na kauron. Sige na. Dungan tagaon. Libre na ko. Please? Sige na lang, good. Nabusog ka? Oh, thank you, ha? You're welcome. Ano nitutok mo ka na ko? Walang. Nitutok lang ako sa babae nga akong gusto. Naanasad ka, ana. Red, kaslunon ako. Kaslunon pa lang. So meaning, di ba mo minyo? Meaning, pwede pa mailog. Red, May bahagi ka na dakoy ko gusto nimo sa una pa. Pero wagid ko ni matagi chance. Red. Oyab na mi si John sa din nagparamdam ka na ako. So, sa ato ba, kung di mo uyab ni Jan atong time ha, may chance di ko nimo. Ambot. Siguro, o ako may baw. Sa'yo matubag. Murag, doon lang sa gyud kay na-feel ako. Di na kakasulti kay mado ka makasa. Red. At least now, kay bahon ako. Hold yourself in town, day ha. Miniuno na ka. Ano ni-entertain pa man in town kang Red? Uy! Para katurag gani. Di-entertain na day-dayo na. Siyempre, bukal ko sa mga relasyon ni John, no? Kapilan ako gibalik-balik niya nga miniunon na ako. Pero gayong gadag-o si Red, good. Kailan siya kay ko anak niya. Bisag nahibaw na siyang doon na kanay fiancé, mangita gyud gihapon na siyang paagi aron matagad ni mo siya. Day. Ato na ko, babe. Sure ka mo uligid ka? Andi na lang kakatuog din sa kong apartment. Ayaw na. Tingalihin niya, di ko magkapugong sa kong kaugalingon ug doon ay mitabo na to. Gusto ko nga inikasal na to, babe. Ikaw, good. Sige, babe. Amping ka, ha? Oh, ikaw po da, ambing gani. Ikaw rabing usa din sa imong apartment. Ayaw ka bala ka. Safe ako din eh. Okay, sige. Bye. Good night. Good night. Ay, salamat. Day off gitaw na ako, ugma. Bye! Red? Ikaw? Recorded by Radio Mo TV. Nagunsa ka din eh. Ibisita na mo. Red, Ganina rabit ko din sa kawas. Nagpaabot lang ko nga malakaw na si Jan. Di labok ni mo pasudlon? Uhaw kay ko na. humana kang inom og tubig. Pwede na ka mo pa uli. Laya po. Pag-ubagan ni pag-abot na ko, papaulio naman dahil ko ni mo. Red, sayop ni.
Kapila na ba di kasulti? Ngamin yung unon na ko. Sa'yo po. Unsa may sa'yo pa ni, May? Ngawa man tagibuhat. Gusto rin kong mag-istorya ni mo. Unless, makuyawan ka nga doon ay mahitabo na to kay kitarang duwa din niron. Nga nagkipadwali mo imong nahog din ako. Itukmat ko. Pauli na. Oh, pati Red, nakasahan ako ni John. Dili to mo nga itong gibuhat. Pero nalipay ka. Kaya kung nga pa, di ko na mo pasag na mahitabo to. Nato, di ba? Natinta lang ko. Natinta ka tungkol kay gusto sa kunin mo. Mahal ako si John, Red. May, di pa mo kasal. Pwede pa ni mong usbon ang imong nauna. Red, please, pauli na. Okay. Okay. Sige. Di ko gusto masukupin ako. Pero, May, sabang ma-feel ako nga ganahan sa kanako. Dili ko muundang hangtod. Dili ako'y imong piliyon. Red. Oh my God! Gada ko ba ng problemahan nga imong gisudlan day? Uy, naunsa man ka! Dahil nadalang ko. Tugan ko sinuot, Pia. Nakagusto kang red, no? Ha? Hala, galibog ka. Ay, kaya na mahal ni Masiya. Ampot. Oo, ako mahibaw. Sana mali, uy. Day, tambag inamigan ning ako, ha? Timbang ako no pag-ayo kung kinsay mas bugat nilang duha ni John para ni mo, mintas wa pa ka makasal. Day. Babe, pasensya na ha. Kung mapos po ng date sa pagkasal. Saan nga niyam ko sa papa sa ospital? Okay ra, babe. Nakasabot ko. Luuyan ni Tito, eh. Maulagay. Di pa kuhan ng babe nga mawa siya. Gusto ko nga nasa ni kasal na to. Babe. Babe, ayaw ka bala ka. Mag-ampol lang ta nga ma-okay ra si Tito. O ang kasal makahuwat ra na. Mas importante ang health ni Papa ni mo. Salamat sa pagsabot, babe. Unta, dili mo sa mga imong una-una. Mahal kita ka. Kung isaan na ko, kung maminyo unta, ikaw niya ang pinakalabing malipayon ng asawa. Kaya maningkamot ko, babe. Nga mahatag na ko nimo ang life na deserve nimo. Babe. Hi, love. Coffee, oh. Love? Oh. Cute man, di ba? Red. Sa gawas na magstorya. Kitingalig baka dungugon niya ang uban din, eh. Love. Nga nang miya mo kita din is gawas ng istorya. Red. Hunungo na tani. May. Dili ni husto. Mahal na ko si John. Nga nung di naman lang ako ang imong piliyon. Eh, pa akong mahal sa kunin mo. Red, please. Kausa na tumahitabo. O bisip ka at dili na tumausban pa. Maong please. Kung mahal kit ko ni mo, respeto ang akong desisyon. May. I can't blame you if you hate like gasoline on a fire. Dakong sa kaayo nga doon hinahitabo na mo ni Red, santang kami ni John. O grabe akong konsensya. Nahibaw magod ko unsa ko kalab ni John.
Plano kong mutog aniya sa tinuod pero nangita pa lang kong timing. Og giandam na sa nako kung kaugalingon pananglit. Dili madayon ang among kasal tungod sa nga akong nabuhat. Dinhin na lang ko tob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mga mga higalan kaagi ni Maymay nga taga-Tagbilaran, Bohol. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga naguluhan, to know I hurt you. To know I hurt Ang mong kaagi, gibatan o doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Racanas. Kamusap mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ning tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Unsa man ron? Hala, si Papa man ron, ma. Dali, Lena. Atong susihon. Dong? Dong, naunsa ka? Pa, naunsa ka pa. Nga nagluko man ka diya sa yuta, Papa. Nabangi ko ninyo kay nahuog ko sa sanggutan. Ha? Unsa? Kumusta naman ka pa? Di na ko makahimos pagpananggot na kay nabako naman ko. Luuyan ni mo pa, uy. Unya, una tayo makaon ini pa. Ayaw ka bala ka kay kung marang-arang na gani niya kung gibati. At di manuna ko ang akong uma. Bahalag magkamang ko paingon sa atong uma. Pa, kanang di na lang ko mo eskwela pa. Mutabang na lang ko ni mo sa atong uma. Dili mahimo. Kinahanglan nga mo eskwela ka gyud. Lana, nakoy good news ni mo. Unsa man na, ma'am? Ikaw ang mo represent para sa declamation contest sa ating section. Kaya ka na nako, ma'am? Of course! Kaya lagi na ni mo. Dako kong pagsalig ni mo. Congrats, Lana! Ikaw ni Daog! Tinuod ka, ma'am? O, Lana! Og lipay kaayo kung ang atong section ay nakadaog. Mao ba? Ikaw din nakadaog sa declamation contest. Oo pa, lipay ka ni kaayong akong teacher. Sige kuno, mo tanaw kuno ko kung giyon sa nimo. Ayaw lang pa, uy, kayo ko. Nga mauwaw man ka nga kitar man diri sa mama nimo ug ang imong manghud. Sige na. Tungtong sa kaban kay mo tanaw ko kung giyon sa nimo. Sige na lang, uy. Inani pa ay. Dali ara sa panahon, uy. Pila na lang kaadlaw ang akong paabotan, ma. Mag-graduate na kit ka sa high school. Ken! Patawag ka sa teacher. Ha? Nga naman? Ang putang, atulan nito.
Ma'am, may tuyo ka na ko, ma'am? Yes, Lena. Unsa man na, ma'am? Congratulations kay ikaw ang valedictorian. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Oh, nganong may lakmang ka? Ikaw magkahaang valedictorian. Luha ni sa kalipay pa. Kaya bisa tunog pobrita. Maglisod ka og trabaho sa atong uma. Naningkamot gihapon ka nga makakaon ug maka-eskwela ko. Maluoy ka ni ko nga magtanaw nimo nga magkama nga magpaingon sa atong uma. Ako man ang obligasyon nga magpakaon ninyo. Salamat pa. Nako'y tinaguan nga gamay nga kwarta. Ako tong ihatag nimo aron nimong ipalitog si Nina para sa imong graduation. Salamat pa. Lina, anak, ay pasensya na ka ha. Nga di na maka-eskwela o college kay di nagutaw na ko kaya na ko eh. Ay, okay ra pa, uy. Nakasabot na gid kaayo ko. Kanang, naanta ko'y ihangyo ninyo ni mama pa. Oo, unsa man na. Pwede ato lang una ko puyo sa ilang tiya Christina. Kay mo eskwela ko typing dito pa. O sige, ikaw may baw. Walang hibaw eh. Duhan ako katuig din sa ilang tiya Christina. Ay, mananggid ay kung tiya ang mupauli ko sa amo. Kagimingaw na sa kunilang mamagpapa. Salamat in town kinauli na kanak. Nga na di ay, ma? Nagluya man gud si Papa nimo. O kinahanglan nga may makapuli na ako og bantay ni Papa nimo. Sige, ma. Ako lang bahala ni Papa. Luya ni Papa, uy. Luya yan agad kaayo siya. Uy, mura magkisitog si Papa. Ma! Mama! Lala, nga naman. Dali ragod, ma! Mura man nagkisitog si Papa! Ha? Naunsa si Papa nimo? Gisitog man na siya, ma. Oh. Uy, Ginoo ko. Ngano di ay, ma? Wa naman ni magginawa si Papa nimo. Patay naman eh. Anong imo man minggibiyahan pa? Ano pa? Iko na nak. Wa na tayo mahimo. Ato na lang dawaton. Gawa na ang imong ama. Papa! Ha? Mubakasyon ka og Cotabato? Oh, ma. Maato ko sa tong kaliwat. Kagilaay ko din sa atok, ma, eh. Makahilak ko kung magunahon ako ni Papa nga wa na. Lala, sige. Ikaw ang mag-igo, nak. Ay, pila masad ka kaadlaw dito. Usa ka simana tingali ko dito, ma. Sige. Amping dito, ha?
Nagripa dyo kayo ko. Nga, nibakasyon ka din sa among dapit gaw lina. Ibakasyon ko din ikaw, pawas kalaay ba? Mao gyud. O gila na to may bawaan no? Nga, dinhiraday ka maminyo gaw. Saba ka diya gaw, uy. Wala ta kong una-una, uy. Uy, wata may bawo eh. Tagan ba yan kayong mga gwapo din Mao ba? Hi, Ads! Ay, dali John. Dapat palaila ni mo. Mabitaw nga ni Dool ko ninyo. Ay, gusto ko makigila-ila si Mukuyo. Ay, ako rin kaagaw si Lina. Ikaw Lin, si John. Hi, Lynn. Hello. I love you, Lynn. June. Maunay tinuod, Lynn. Una ko palang pagkakita ni mo, nakagusto na ako ni mo. May paglawom ka ko? Prangkahan talang ka, June, ha? Uwa pa dyan ko makasaway og uyab-uyab. Ug wa sa ko'y plano nga mag-uyab-uyab. Ug mapuhin mo paulit ako sa amang dapit. Kung anay gud ang imo diri nako, kung desidido gid ka, adto ako sa amo sa Davao Oriental. Kung makatultol ka, aw maayo. Kung mga sawa ka nako, aw mamana sa kunimo. Sige. Sige, Lynn. Sa sunod buwan, buwad pa ko sa inyong dapit. Dali, panginom sa mo kay init kaayo, dali. Dali, oh. Lena! Dali, ari mo. Ma! Lena! Unsa man, ma? Ikaw sa mga kadiha. Nagpainom ko sa mga kanding, ma. Biya isa nagibuhat ni mo, Bekay. May bisita ka. Ha? Kinsa bisita na ako, ma? Ako, Lynn. June, nialaki ka. Nagkadumdum lagi ka din isa. Oo. Why di madumduman labi na kung gugma magsugo. Diba, ningon man ka nako nga kung makatultol ko din sa inyo. Andam sa kang mamanan ako. Mana ni ako. Andam na kong mga asawa ni mo, Lynn. Kay love ta kayo ka. June. Good morning, yesterday. You find the memories you left behind. Wa ko magdahom nga tinud-anay ba di ay ang kang June diri nako. O kay nakita man ako nga seryoso siya, nisugot ko nga iyang pangasawon. Wa ko magmahay nga siyang akong giminyuan kay pinangga man ko niya. Karon, 71 anyos nako ug may duha mi ka anak ug duha usab ang among apo. Dili na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ka mga hikalang, kaagin ni Lena, nga taga Lupon, Davao Oriental. Uban sa awit kaya nga pangayo, awit nga daglahan, Times of Your Life. Ang mga kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo, Garing, o gubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamusap mga hikala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papara sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpapita. Sa kaawit. Mayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminawan, dinisikat na kayong handumanan so sa kawit. O gingon man sa mga artista, maghatag kinabuhi ng kugagi. Ako si Jeffrey. Sa di pa nagusugdan sa pagsaysay ang kugagi, panahon sa pagtupog sa awit nga naguluhan.
I can wait forever. Recorded by Radio Mo TV. Ba, Jeff, imo sa? Dako na ikagdaog ng bayton kay nakigtagay man ka nako. Igo-igo agad bay. Kuserte lang kay nakapuno nga kong manok. Uy, mo ba? Ano guna ay ko kabay na? Hindi ka. Ay nakatiman ko kung umabay oy. Og sa ko mga hayop. Nagsige man lang kagatiman na ng imong umbaog sa imong mga hayop, oy. Pagminyo na ko, no? Kisa mo siya kuminyuhan bayton. Ninahurot na magkaminyo ang mga babae din sa ato. Wa namin habilin. Sa atong mga barkada, ikaw na lang gay wa maminyo. Ako, nanak ko'y daga o gulitaw. Pero ikaw, wa pagkikanak. Ayun sa uman nga, wa pa maging maabot ang swerte. Unya, musugot lang ka nga, maulitawang kuwang ka. O, kung mo na ihatag sa Ginoo na kubay, pilit lang na akong dawaton. Dili ko busugot ka hangtod sa hangtod ka na lang nga mag-iningon anak. Ma, Tiguang na ko, Jeffrey. O gilang mahibawan mawa ko ni kalibutana. Maong pagita og babae nga imong ikauban sa tibuok nimong kinabuhi. lisura sila nang ipabuhat ako maoy. Una-huna aha, 45 anyos na ka. Angay untaan ng imong edad, nakapaanak ka na. Ulitaw, o di ba dalaga na tingali ang imuhang anak ron. Maong paningkamot nga makauyab ka. Sunod tuig, 46 na ko. Tiguang naging ko na. Hindi ko tigalim ng tabong maminyo pa ko eh. Kay, wala mo sa daga din sa amo. Maayo! Maayo! Kinsa man ron. Naugo na ko be. Unsay ato? Hi, Kuya Jeffrey. Kumusta? Kapapa niya. Ay, nagkailaman lagi ka na ako. Kinsa man day ka? Hala, no? Si Kuya ba ya? Wala makailan ako. Kinsa bitaw ka? Si Joy ko, oy. Anak nito niyo ba? Hala, ikaw ni, Joy? Ako in town ni Kuya. Ikadagan ako ni mo. O gwapa pa yung kayo. Thank you, Kuya. Dili ba dito magagikan sa Manila? Oo, Kuya. O, gabi ako naabotin ni sa ato. Oh, mo ba? Eh, Tod, unsa rin ato ni mo? Mo palit unta kog utanon. Ingon man gud si Mama nga na ako nung kabaligya nga utanon. Ah, naidag ka, Noy. Dali sa likod. Pagkuha, dali. Pila man niya? Pilagod taon. Dadaro na, uy. Sure, uy. Di din mo pabayran? Di lagi. O, ikaw good. Salamat, Kuya, ha? Si Joy da ito nga anak ni Tonyo ang ni Anhe ganina. Oo, ma. Kadagan na gud ato nga hitsuraan pag yun. Lagi, ma? May pag-imo tong pangasawon. Ma. Recorded by Radio Mo TV. Mama, uy. Bidyante, magay ka, ma. Wa ko magkumidya ni mo ay naun sa baya pa. Suwayig panguyab o musugot hala pangasawa. Ma. Nung saan ka, muro tao akong anak ko, eh. Una, ana, ha? Ako pambarkadang amahan, anak. Ngano man di ay ha? Kana pa. Di na ko maproblema anak ay suod naman mo ni Tonyo. Ma. Suwayig pamisita karong gabi anak. Pasin di sugtun ta. May gabi ini mo diha, bay. May gabi sa diya, bay. Ito, Ako sa man, agad ha? Di lang sa ako, bay. Uy, bilagro na nga, di ka mo inom. Unsam day ato ni Muron, nga, di man ka mo inom. Aguan, lain ni akong tuyo ron, bay. Unsa man nun, ha? Kining kuan, bay ba? Kining... manginaot ko nga, unta, dili magubang atong panag-amigo ini, bay. Ha? Kayo unsam day ng imong tuyo, bay? Kuan, bay, kining... mamisita unta ko sa imong anak, bay. Ha? Kana kung dili nimo ilain, bay. Wala na problema, bay. Kay, ulitaw ka man, o dagasad ang akong anak. Kadiyot ha, kay akong tawgon si Joy. Salamat nga. Nagkikatubang ka na ko, Joy.
Unsa di mong toyo na kuya? Nahibaw ko nga dili ni angin akong buhaton kay layo kay ang gintan sa akong edad. Sa edad sa di mo. Pero gusto lang kong mahibaw ka nga bisag tiguang na ko. Nakagusto ko ni mo, Joy. Oh, kuya. Pwede Jeff na lang. Ay lang ng kuya, oy. Di naon ta ko angin mo bati ini kay idaran ako. Pero sa dihang nakita, teka, lahi kaya akong gibati. Nalipay ko. Jeff. Joy, hatagin ko kiti yun. May pamatuod ako ni mo ang akong kugma. Jeff. Mao ba? Wala kasugta sa akong anak, bay? O lagi bay. Tininood yun ang imong tinguha sa akong anak. Sa akong pangidaron karon bay, di na gid mahitabong magbinuang kong babayo eh. Sige na, bay. Tabangan di ka nga sugton ka sa akong anak. Joy, dugay-dugay naman gyud kong nanguyab nimo. Kumusta naman to? Kuan, Jeff. Wa pa gyud taong kamaluoy nako, Joy. Kung sugton ti ka, Jeff. Unsa man sa imong buhaton? Oh, kung sugton lang ko nimo, mga asawa din ko nimo. Ha? Di na ba taong ko bata? Kung di mo lang kong sugton, mga asawa gyud ko nimo. Sige. Pangatubang sa kumagin ni kanan. Ha? Tinuod ka, Joy? O, lagi. Pangatubang na sa kumagin ni kanan. Aron sa buta ng atong kasal. Salamat, Joy! Kaswerte gid ako eh. Igawas nga gwapa nga akong asawa. Batan ang pagid. Panggaalan kita, Jeff. Mawala na akong ikinahanglan. Ay kabala ka, Joy. Buhato ng kuantanan para magbalipayon ka uban ako. Joy. Jeff. Jeff, na ako ibalita ni mo. Unsa man na, Mabdos na ko, Jeff. Tinuod rin? Oo, lagi. Duha na kabuhan nga ako regla, ha? Kabaw na. Hapit na rin ko mahimong amahan. Day, ang pingin mo gisaba ka. Kay gusto na tao kay kung makakita sa kong anak. Ha? Giligla ka? Oo, Jeff. Uy, abi pa na ako. Maptos ka. Nagtuko man sa gani ko nga mabtos ko. Pero, gilayagan na di ay ko. Pero sige lang. Dili lang ta magpakawa sa paglaom, Jeff. Magampol lagi ta nga makabatong taog anak. Oh, nausa man ka? Gilaay ko ng kayong tangaw eh. Well, may puyo ah. Oh, Joy. Pila na ta katuig sukad sa atong pagpuyo. Pero hangtod karon upang kita'y anak ko eh. Sige lang ko, Day. Sige lang. Paluin na lagi na ito ang Ginoo. Ug hatag na taniyag anak. Ha? Muadto kag Cebu? Oh, Jeff. O, tugutin na lang kung muadog sa bugod. Aron mawa sa din akong kalaay. Nag-usam sa ka dito. Muadto ako sa kuyaan. Mabakasyon ako dito. Sige. Yun na, pila mo siya kakaadlaw dito. Mga tulora tingali ko kaadlaw dito. Sige na. Pag-amping si mong pagbiyahe, ha? Hapit mo na siya kasi manos ka sa paglarga ni Joey, pero huwag pa magod siya mauli. Ano ka? Ako nang tawagan, be. Kumusta naman ka na, Day? Okay naman ko.
Hapit na magudo sa kasimana sa yung paglakaw. Kaya sa Amerika mo pauli din eh. Dili na ko mo pauli diha. Ha? Unsi di na mo pauli. Dili na ko mo balik nimo kay tiguwang na ka. Oh, Joy. Balik na tuogan na higugma ko nimo, Jeff. Gisugot na lang ka o nagigbinyo ko imo tungod sa mga ginikanan. Nga nagsigigahangyo na ko nga sugton ka. Sa tinuod lang, no? Wa ka lami, uy. Kay tiguwang na ka. Joy. Ako pa naman, Jeffrey, no? Ayaw na pagulaunan na ako. O kalimti na lang ko kay dili na mahitabo nga mabalik pa ko nimo. Joy. When you say I miss the things you do. Wa ko magtuo. Na makahimo sa pagbiya si Joy nako. Luyo sa kong mga pagpangga niya. Pero sa gihapon, nangundoy ko. Nga sa kahigayon ni anak, mabalik siya nako. Kung kanimo, Joy, kung namati ka man karon, niya pa yung taon ko, nagpaabot ko gihapon siyang pagbalik. Dinin lang ko to, biglang salamat sa pagtagat niya atong suwatampo. More power sa Aramin. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga ikalan, taagi ni Jeffrey, na taga Gilngan City, Negros, Wendang. Uban sa awit ngayong kitangayo, awit nga nag-uhan, I Can Wait Forever. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Mariz. Sa dili pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga nag-uluhan, Till Death Do Us Part. Recorded by Radio Mo TV. Hi, Maris. Hello, sir. Ay, pag-sir na ko eh. Arnil na lang. Maikog man punta uy, og kita mag-sir nimo. Sundaw baya ka. Okay naman, good. Mas ganahan ko nga tawgon na ganun sa kong pangahan. Oh, sige good. Okay, sige. Mag-order na lang ko nimo. O may gusto din mo. Okay ka na. Oh, di mo day kagi ka na. Dito na ko sa unahan. Nara ko gipalit. Mo ba? Mamisita ko nimo niya, ha? Ha? Nga naman. Ganahan ko nga makikistorya nimo. Musuroin niya ako sa inyo, ha? Ikaw. Salamat nga nakikatubang ka na ko, Riz. Unsa day imong tuyo na po, Nel? Madritso na lang ko sa tuyo mo, ha, Riz. I love you. Oh. O, ano tinuod, Riz? Nakagusto ko nimo. May chance ka ako nimo? Nga nang yabang ka na ko nga minyo man ka. Oh, kinsa nagsulti nimo, anak? Ako, Arnel. Oh, nang. Manadunggan kong tabi-tabi sa mga kauban nimong sundaw nga may asawa ka. Ang kuno na ko nang may asawa ko, pero buwag naman eh. Mao ba? O nang, huwag bisa may tabo nga manguyab ko ni Maris kung may pamilya pa ko. Mausap. Oh, nahala sige pagstorya mo diha. Kaya dapat ko ibuhaton. Maris, ang sa'yo ang unani mo, ha? Imo ka akong sugtong? Tinuod dit ka nga buwag na kasi mo asawa. Buwag na lagi, promise. Inyan sa man. Ha? Uyab na ta? Sige na lang, uy. Oh. Arnel, ako na kang gisugot. Salamat, Riz. Ha? Magtipon ta? O, Riz, magtipon lang una ta. Kay di pa man tamay mong mapakasal kay bata pa man ka. O niya, kano sa mata pakasal? Una na lang kung sakto na ka sa edad. Sa pagkakaroon, magtipon lang una ta. Okay ra nimo? Oh, sige. Oh, Box. Sa katapusan. Daang kumpuni ka. Pagkaalan kit ko ha, Arnel. Oh, mas. Ako rin promise. Nel, nako'y balita ni mo. Unsa man na, day? Mabdus ko. Tinuod, day? Oh, lagi. Kumuna, mahimon na day kong papayin. Oh, Arnel. Ang tingin na imong gimabdos, day, ha? Day, pangandam. Ha? Nga naman, Nel. Mamalintag puyo. Asa man ta? Motor sa among dapit.
Nga naman. Ibalin ko sa mong labaw. Ato lang sad ko isahin sa amo. Maong ato lang sa tapuyo. Unsa man? Okay ra kaning atong lipuyan? Okay naman, Nel. May noon kay nakauyon ka. Ikaw lang yung nabahala din sa bahay, ha? Kay muulir ako din matag tulo ka adlaw. Sige, Nel. Ako rin bahala din eh. Diin ka naglatag! Arnel, unsa ba sakit na kaya akong bukton niya imong gilubag? Parang laging wa ka din sa pag-abot, ha? Naara mo ko kay gipalit doon. Saan kay gipalit o nagkitagbo ka sa imong laki? Ha? Ano si laki ba, oy? Sama! Gusto ka nga buka na kasi mo! Arnel, ipusa lang yung bupusin kasi bubuto na. May buwan kayo! Nga na kay laki! Buka na kasi mo! Arnel! Recorded by Radio Mo TV. O, ma. Mao nga ako sa gilayasan kay tigalig mamatay ko uban niya. Anak yun. Nahala sige din hikalas ato. Mabuhi man gihapon ta mabisag pobreta. Maglakaw na lang ko eh. Total, gamay raman sa niyang gikumpre ni mama. Uy na! Putol naman yun noon nagisudlan ako sa kong kinumpra, uy. Baga, kita kong punit anang imong mga kinumpra, Mika. Salamat, Migo, ha? Hindi nilang kumiko, uy. Imo pa mong gikong gihatod, uy. Basin yung maputol lang, gisod lang sa mong kinumpra. Di na sa tingali, uy. Kaya doha, biya ka plastic ang imong gipalit. Salamat kaayo, ha? Okay, Rabi. Ang sada mo bangan? Maris. Jan. Nagsige na lagi kag ani sa amo, Jan. Unsa may buti pasabot ini? Nakasabot ka tingaling na may gusto ko ni mo, Maris. Jan, wa pa ka makailan ako sa hingpit. Napangutan mo ko, bahay mo. Huwag na ibaw ko nga mabdus ka. Huwag nibiya kasi mong kaipon kay kulatado ka. Gusto ko nga manguyab mo. Kayo, human akong eskwela og may trabaho na ko. Manguhinya ta. Og ako na ang mga mahan sa umaapot mong anak. Jan. Sugto na lang ko. Sige na lang, uy. Salamat, Maris. Aray! Sakit naman ang akong tiyan. Ma! Ma! Ngayon! Naunsa ka man, ha? Sakit na kaya akong tiyan, ma. Ha? Mga tag-hospital kay mga anak na tingali ka. Maayuhin mo kay nakapanganak na ka. Ganun karon man lang ka nagpakita na ako. Pasensya na ka, please. Nabisi lagi ko sa kong paskwela. O natiming sad niya sa imong pagpanganak, idagkod ko sa lubong nilang mama at papa. Okay ra, Jan. Ang importante nga nakay time na ako. Ha? Manarbaho ka? Oo, Jan. Manangit lang ko nimo nga minarbaho ko. O niya ang bata? Ako lang sa ibili ni Mama. Asa mo ka manarbaho? Dinira ko sa ato ko. Salamat intahan kinakasudan kong trabaho. Bahala na lang og tindera. Ang importante nga may trabaho na gid ko. Ay, bago ka din isa. Yes sir. Ganina pa ko ang sugod. Magtugra kay karot ba ko nakita ng rini.
Regular customer ko din eh. Ako din si Richard. Ikaw? Maris. Salamat nga ko ni Barbari sa kong pag-imbitarin mo, Maris. Nisalig lang sa kunin mo, sir, kay daghan mong nakailan mo. Kaya tumakon ako magpalitan sa tindahan niya akong gitabahuan. Yes, tinuod. Adto ko mo palit ang mga materialis para sa akong mga projects. Mao ba day, sir? Mayo ba? Ayaw na magsira ko. Richard na lang. Ikaw good? Sige, mag-recharge na lang kunin mo. Mama, ulit na lang sa chart kay nagpaabot para bato na ako akong anak. Minyo na ka, Maris. Dili, Chard. May anak lang ko pero dili ko minyo. Mau ba? Ibaw ka. Dali kay kumaluoy o masingkol, ma'am. Prangkahan talaga, Maris. Ganahan kay kunin mo. O kung dawato na kunin mo, andam di kang tipunan o balsi mo anak. Richard. Kakapoy na besa kong kinabuhi, eh. Huwag din tayo sobrang akong sweldo. O ang pag-ani ni sa pagnanglanan sa kong anak. Sa kano kung dawato na ko ang kita ni Richard, magkitipon ko niya. Magtipon ng tigon? Jan, sorry. Pero kinahanglan nga ako ng buhaton tungod sa akong anak. Huwag ka na mahigugman ako, Maris. Nahigugma ko di mo, Jan. Pero sabi ako buhaton. Huwag ka siguruan na nga itong relasyon kay estudyante ka pa. Huwag ako rin kinahanglan kong bubuhi sa akong anak. Maupasaylo ako ano ako buhaton dyan. Maris. Sakit man. Pero ako mahimo. Musugot na lang ko sa imong gusto buhaton. Pero kung makasakay na gani kong barko, kuhaon na ka ang tigwa nga gusto nimong tipunan. Salamat nga nisugot ka sa kong gusto, Maris. Huwag ko mahimo, Chard. Kaya ang tinuod, nagkinahanglan ko og tao nga mabuhi na ako og sa akong anak. Ayaw ka ba na ka, Maris? Ako isaan ka magmalipayon ka ba na ako? Naningkamot ko na matagan ta mo umay-umay. Salamat, Chard. Uy, nahibilin man din yung cellphone ni Richard. Mayroon po ito kang text. Ako yung basahon, B. Basta lagi importante niya. Babe, asa naman ka? Nagpaabot ko nimo. Love you. Uyab ka ni Richard ang text niya. Di ako galing text. Gang, arian ako sa akong boarding house. Gimingaw na ko nimo. Karoon kang tawhana ka. Ano nga lagi mo? Sakit ka mo ito na ikaw. Salbahis ka! Apin ako kakuha babae sa mong kinabuhi, Richard! Daghan, Davey, ha? Nausang taon ka, oy! Kontraktor yung taon ko, day! Natural ka yung babae, madali na ko! Nagtuwa kang galipay ko, hindi ka magibuhat, ha? Nga daghan mo sa mong kinabuhi, Richard! Dili ko makadawat ni Richard! Maumbihaan ti ka! O bupauli ko sa amo! Ay, pastilan. Naunsa naman tao na imong kinabuhi, uy, Maris. Huwag itingali ko'y swerte sa mga lalaki, ma. Pag-uyo na lang din yes ato, uy. Antusan ng atong papobre.
Naliaran ng labay sa panahon na, uy. Upat ka tuig na ang nakalibay. Sukad nga nakabuwag ni si Richard. Oh, si John ka, no? Kumusta naman ka siya? Tingali may pamilya na po siya. Maris! Anak na nakita ni mo. Uy, kitsam kinangita na ako. Kitsam kinangita na ako, ma. Ako, Maris. John? Kumusta? Nia, maurag hapon. Ikaw, kumusta? Niya, di kaluyan sa Ginoo. Natuman gid nga akong gipangandoy nga mahimong siman. Maayo hinuon kay natuman gid mo ang imong gipangandoy. Nasuri man lagi ka. Nakabalita ko nga nagbuwag nimo sa tiguang nga imong gikatipon. Oo, Jan. Kay nakita na ko nga wa ko'y kaugmaon niya. Palakero kaayo gud. Ugusan na sa inong nga nagpakita ko nimo. Kaya hangtod karon, Maris. Ikaw pag gihapon ang gipangita sa imong kasing-kasing. Buot imong ipasabot nga wa pa ka maminyo. Nakauyab ko, pero nagpangita pag gihapon ko nimo. Jan. Umingin kayo na. Di na ko gusto mong bawa pa ka na ako. Mag-ipon ta. Huwag ako na ang mga mahal sa mong anak. Jan, salamat. I love you, Maris. I love you too, Jan. As we walk the garden round. Bisan pa man sa nahitabo sa akong kinabuhi, may kahayag pa di ay nga nagpaabot na ako sa unahan. Karon, 7 years naming nagtipo ni Jan. Dili na lang kutob o dagang salamat sa pagdagading akong kampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. No kita mga galan, kaagi ni Maris, nga taga Negros Oriental, uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga roon, till death do us part. Maayong adlaw kaninyong tanan ng mga suking tigpaminaw na ning handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Nida. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Try It On My Own. Recorded by Radio Mo TV. Huwag ito magtuo nga ingon ini mo itangatan sa kumpana, day. Day, dili mo gito makatag-an kung unsang hitabo sa umaapot. Pero watay mahimo kung di mo dawat sa nahitabo. Lisod para na ako, day. Nabi ami anak. Ako na lang usab magpadakuan ni bata. Naginahanglan ko sa kumbana. Pero nagkinahanglan sad ang imong anak nimo. Looy tayo si Riza kung kanunay kang magpadaog sa imong ilusyon, day. Pagpakalig-on, day, ha? Dili na lang tungod sa imong kaugalingon. Kung dili para sa imong anak. Ma. Oh, ansa man? Nagiginahanglan para sa eskwelahan? Wa man. Gusto lang kong kikistoryahan mo. Bahin sa unsa? Sa bisag unsa lang, good ma. Ganahan sa dinta ko ba nga magkabanding ta? Kay wala mo kay paway sa imong trabaho, good? Watay makaon. Og ingon man maundag ka sa imong pag-eskwela kung mapahaway ko. Basig nalimot ka nga wa ng imong papa. Wa man ko malimot, anak, ma. Awon sa man, ganahan ka mamundag na lang ko eskwela para motrabaho na lang ko. Para sa makatabang-tabang ko naman din sa mga gastuhan sa bahay. Dili. Dili ha. Kinahanglan makahuman di kag eskwela. Kay mao nagipangandoy sa imong amahan. Pero ma... Ayaw ko but Pasagdi ko kay nahibaw kog unsay akong buhaton. Ang importante makakaon ka, makahuman kag eskwela ug maayo imong kaugmaon. Oo, ma. Sa pangimong anak, Nida. Grabe mo ka serious sa iyong trabaho. Ano ang sa panagsa ba? Nga ba ko'y panahon, anak. Di lali mahimong single mom. Di lali mamaorang usa nga mag-atiman sa tanan. Kung mo file day ka og vacation leave. Ay, di lagi ko. Ay, grabe kritik to nimo ang pagkawa sa imong bana. Kung saon ka man, di man ako madawat bisag kung saon. Di gid mauha ang sakit.
Kung isugot pa lang unta ka nga ako mo imupuli sa imong bana, Sir, murag ikapila na gyud ang balik-balik ka. Hapit na baya ko mutuo ha nga di na binuang ang imo. ay kaya di man gyud binuang nga ako diyan mo nida. Tabangan tikas ka ng kinahanglan nimo financially. Ako mo ay magpakamahan sa imong anak. Sir Roger. Sugot dayon. Kana pa, dako na kayo nagtabang si Sir Roger ni mo, uy. Pero wag man ko makagusto niya, good. Ining idara nato, no, day nida. Dili na kinahanglan nga mahigugma ka. Ang importante, nga naay makaabag nimo sa tanang butang. Mayo man lang gunang gugma-gugma sa mga batan-on, good. Pero ang pangutana, si Raisa, okay baka niya kung ako'y ipulis iyang papa? Way problema na ko, ma. Tinuod, di ka malain, di ka masuko, or mahiubos na ko na. Ma, kung nasa ka magmalipayon, musuporta rakit ko nimo. Og make sure nga dili ka pasakitan ng dawhana. Kasi papa, wala ba gito makahimo pasakit nimo? Ayaw ka bala ka, anak. Di man sa kumapatakang pilig lalaki. O ang importante para nako, mapanggaon ka. Panggaon eh. Ako gunang anak. Salamat. Salamat sa paghatag na kong chance nida. Kanus amon ko nimo ila-ila sa tong anak. Recorded by Radio Mo TV. Day Raisa, si Tito Roger mo. Unsay tito? Papa? Roger, ayaw lang una. Basin og kiwawan pas Raisa. Okay naman, uy. Gimingaw naman sa kung nga naitawgon nga papagod. Raisa di akong pangan, Papa Roger. Pagkaswerte nimo nida. Guwapa na, buutan pa yun. Bayong papadako nimo. Sulog-ulugan pagkyub ko nimo. Dali na, mga unutan ninyo. Ay, kapuya eh. Nga naman ka. Kapoy na kong sigigpugong sa akong kagalingon dito sa opisina nila. Nganong nagsikit-sikit ng tong bagong tabante. Naara in taon to sige pangutana, uy. Unsa pasad, bata pa kay to para silusan nimo. Ay, kumudiskarte gani sa nimo. Sultiya. Nga na kay bana. Para muundang na sagsikit-sikit gani mo. Og sultihan ako nga ikaw. Aron mataktak ang duhas trabahoan. Kung gikinahanglan, bahalag mawad-an ko trabaho. Roger. Mingaw man sa opisina ni Roger. What's him duty? Hoy! Ay, Nida, at sa pinahitabo ni Roger, ha? Ha? Nga naman di ay? Nagpahibaw siya nga may relasyon ko mo. Og niresign siya. Unsa? Mahugani, ikapon ako magtago-tago tayo. Dinida. Kung saka ako mag-ipon lang ta. Ha? Ipon gidayon? Baya, mura biya sa daga pa nga makurat na kang dahon og ipon. Mga tiguang na tao eh. Kung gusto na ko nga magka-monitor yun ni Reza. Oh, naala sige. Mag-ipon na lang ta. Dong, ikaw sa'y bahala din sa bahay ha. Tutalo pa magkay trabaho. Sige. May sadyang makamonitor kong Reza sa iyong pag-eskwila. Kinakabantar ba kung nga nakato na nigaglaag bata. Mao ba? Pero ay kabalata, ako may bahala niya. Ikaw, focus lang kasi yung pagtrabaho. Salamat cute kay naa ka, Roger. Ma'am Nida? Yes, sir. Ikaw tong maestro ni Liza, no? Yes, ma'am. Nagsige ko panuwag ni mo. Pero ang mo to nga, ang iya mga mama. Pero, wa mo ko'y nakitang kausaban sa performance ni Raiza, ma'am. Ay nga naman di ay, sir. O sila problema sa akong anak? Daghan siya kagdong, ma'am. O permi siyang makita nga makig-date-date o laing-laing lalaki. Unsa? Ma'am, nagkinahanglan og giya ang imong anak. Palihog pag-istoryahe. Kay kuyawan ko sa outcome aning iyang gibuhat.
Manong karon ka lang na uli. Ma? Nagmata pa ka? Alas 3 na sa kaadlaw. Karon pa ka na uli. Tarong bagod ka, ha? Babae kang dako. Nara ko'y gibuhat ka project, ma. Project? Sige ka lang project, pero daghan kag hangpong. Basig sige kag pakikuban og lain-lain laki. Unsa man? Naguyab-uyab na ka, ha? Nagpahilabot na ka? Oh! Nahilabtan ako, ma! Nabuang na ka? Ano siya may nabuang? Unsa? Kung ganong apil man imong Papa Roger, ha? Siya man gani mo ay nagmonitor nimo, mo ay nagbantay nimo para dili ka maadto sa sayop ka dan. Nabasulo nimo ang imong amahan. Nay, amahan nga mo na yung kilabot sa iyang anak! Unsa? Kanang imong banabana! Mauna hinungdan ko gano'n naingon ko, ani, ma! Siya mo hinungdan ko gano'n nagpangita na ko ng sex, ma! Kaya gihilaptan ko niya! Ang pila kayo kayo gusto ko masulti mo pero mahadlok ko! Kaya ako maharad! Pero ako sige sultihan ka dili na ko magpapugong. Dili na ako kayang buago ng akong inahan. Ngasultihan na kitigas tinuod, ma. Maong ayaw na pag-expect na mo ulit pa to dito tawhana. Raisa, anak pasalo ako. Pasalo ako. Mahawa kaysa. Pero mahadlok na ko. Di na ko gusto na may lalaki ka musuod sa itong kinabuhi, ma. Mahadlok ko, ma. Ano ka ba anak? Ano ka ba? Sugod karon kita na lang yun. Pasalo ako, nak. Pasalo ako, ma. I'm wise now. I'm not the foolish girl. Swerte lang kay nakaikyas ng daan si Roger. Kay kung wa pa, makigpatay gid ko tungod sa iyang gibuhat sa akong anak. O karon, kami na lang yung duha sa akong anak. Ako na mismo mo ay nagmonitor niya. Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga hitalang kaagi ni Neida nga taga Kugun Pardo, Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon. Awit nga nagalahan. Try it on my own. And I